So more to this video mga idol, trabaho dito dali mga idol no. Ato ang trabaho kay kanang panday. So natin pandayon diri. Iyo na tong martilyo. Mukat-kat sa mga idol. Ito, nahog ang handol. Nahog ang martilyo. Sus. Martilyo nahog. So, hinay-hinay lang ta. Saan mo itong layout dari ba? Hapit. Wa makaabot. Lagot lang kayo kay pintal pag ibaga ah. Baga kita guys sa pintal. Kung kamot mo pre. Kuwag apoy. Nung magdaginot bunta ng rad nga mubo kayo na may taas. Ha? Ikaw?
Sabi na? Patay na hog. Tot. Yo ko behik. Kanahan na hog mga aman. Grabe sa ilang kuanoy. Grakuag wire. Ah. Iyay, basa man. Sibog na yung gamay ng ba. Ay, mga mag... Ah! Kaabot! Power bank na to.
reverse. Maglungag para ba kung panood to ang mga idols kay ikahuman alas 10:30 pa man to ganiha ambot karon anong oras ay anya na ni Paul poros ni taking baga yung pintal malingaw kitag pulpol ano niya pulpol ba pulpol daginot ang rad ng gamaya naglungag sa kuda okay paniud to ni mura magnihiwi wala siya matarong kagungan na pananaw ra siguro na nako hiwi yun gamay ubos ko ng damba niya ubos nila hindi isod kong sipod kitaas kayo Sait ng tatani, mayo.
makita na. Nahigtan ay kay mabuo rito. Ito ni yung hiwi ba? Hiwi dyan, taking naman ako. Ligo-ligo ni pagka-taking ni. Nanglan siya martiryo. Yan. Adto sa kanto basig kahumban na tuglong agtong usa. Kay kita'y fully. Ano eh. Marang. Saan nang kuha na? Ang kaldero, ang bugas, ang dukot na panos, tak bugas entan building naman kita. Sakay. Yan ako sa sukulan baka tungag. Bart. Hi. Nakakit na to kay. Yan ako sa balong sa sukulan baka tungag. Sige. Loto na mo? Ha? Loto na mo? Ulo na. Buat with kape niya to ang tirada ron. Nagdamang higot. Daog. Maggamar tubig ba? Ato gamay. Daog. Lah! Kanugos kayo! Tama na, mauna, hindi na tama. Naray? Mauna, hindi na tama. Mauna, di na mau? Ah! Charge ba kanino? Guba na nig switch ni unanap. Ato yung gua.
battery. Giatay. Mo pa'y pag-charge. Animal na tandugan siguro to ganihan ako. Kaya puson ta ni. Puson. Tubig. Baga gini jutay na rin, no? Ang tunga dapit. Asa mo ito, Pinchet? Tag X, oh. Sabot na ng X. Ha? Ingon. Sa ingon si? Ganahan sila itong di makita ang sod siguro. Ang sod di makita, ang gawas ra. Wato ka sod, tanaw ka gawas, ang gawas rin makita. Ang sod dili makita, ang imong lantawon rin sa gawas. Tawag nun, smoke glass. Ha? Smoke glass. Smoke glass? Ano siya? Tawag ng English man. Smoke glass ato pan. Kanang smoke nag-aso na, nag-aso-aso nga bildo. Wala niyo lang tawag sa CR. CR basig na yung nag-stripping sa porma ba? Dito. Nag-stripping sa porma basig na dito. Reviewan mo man din ito sa ito. CR. Gando to. Bakit? Lumboy yan eh, mahukay ta lumboy. Wa na? Ikas. Na. May balde na rin. Ano lagi yung balde? Wa na pasawan. Asawa ng tuklang baboy ito. Mamaya ba nani? Masaya pasabot anak. Saya pasabot anak. Kapati. Huwag tagmartilyo dere natay nahiwi maning. Kaluod ng trabahoan, mahiwi na. Nga wa masud tay martilyo. Ano yun? Hiwi niyo? Bang! Stumbler. May gani kay taking ra.
lagi si Hiwi. Balihon. Anaon. Handle wey. Pandar gamay be. Balik taron dito kay atong lilungag. Masig gundukot. Masig wa maluto anak. Mao na siya. Saan na malay kuha nato niya eh? Atong kuhan? O magkita kapalit ni gloves. Division ng mga nagtagpalit og bugas inapan gloves. Testol. Mag-atag, i-wire ang dula. Smile back, go crazy, down, pete. Aday, asa mo layout dali? Deh, kasakit sa kong lubot. Dito silok sarad. Tara di ay. Anak. Anak siya. Anak siya. Anak siya, anak. Atay ng pintal. Pagkahinampak ng pintal.
Kerak na pendihan. Kainit. Na may martilyo ko nung kabuton man. Wala ay taking ay. Ini ano sad? Pantay gamay din eh. Sinuhog. Dao gayo. Bahayon kani kay. Martilyo deh, ulit tadi kini nyato nguam ta tadi sa tel sitir mo ba ni dok-dok sa tiles nila kani. Lah, samna. Yatir mo di ay. Kabukata to ilang gidayungan oy. Kabukata to ilang gidayungan. Lah, kan una ko no. Unsa naman ni kumusta naman ka ni? Kuwang kayo. Ito na ba? Ito pa eh. Yaan eh mo? Biyaan ako kay naglingaw masug sinuldahay dito sa kita pangtaking lang ito na ako. Alay ba oras no? Baso may hugas. Linuan ano ay. Dali. Nga ganihan nga Charles Bert nya akong gi duwa ba yati. Wa man dito ma okay di ay kaya Ang ama? akong cellphone. Charge 3 mo to pagkikan ko. Na utso kayo. Tandungkan ba? Ay please. Karon utso. So, Balik nila. Ay lang din ko ni Raul sa mora ko na kuyawan tong nagkupot sa to. Vircho. aman. Ini ha. Oo. Mora kita na nasuwayan siguro. Basin.
Ay lang pa, lipi babaw niya. Ang wire naman, ang lipi rin babaw lagi. Ang wire naman ang pusat kuan. Nas kahoy? Oh, kalau pusok ba? Aw. Yawan. Puri lang ko ano eh. Abi man ako nag sa Sibico nag kinana di man na di ay. Gamay. Wala na ba wala? Daw ba na niyo? Hala. Iste. Di man ako mananggi. Kuan ra ko ana ba? Ay siga dia. Ubi da Andero. Ugo bang dukot? Open da kaliro. Oh. May na. Di ay? Umay ni. Bidong kay may pa. Tao noy. Mo na ikusumo na mo sa una. Na may mga bata god. Milian ni mga bata. Oh. So asa magkanang ulian dire? Di alaw, asawa na ko. O tagalaw di mo misis. Saan lang sila nag-trima na tungkad na sa punuan? Ambot lang ka. Ay tagitungkan na kay makakuan mo sa kuan. Ay. Di na. Mga sangar pong na na. Lak kuyaw man ako. Nya ang usa dito ba? Nagkatkat niya gikatkatan mo giputol. Mana binuang naman. Mao na oy. Oh. Nakalaw ka no. Mamulaw na Ah. iban ni sundang. Kuyaw na oh. Giputol lang yang isakan. Paon na. Pistilain man di ay. Muro masag tungod-tungod sa siya kuan ano? Roman na naman, mo ni sila. Bilang ale sa speaker eh, samot. Ha? Bilang pa na mga dako. Ito sa maglipyo. Diba? Ana gyud, isam ni mo limpyo lain. Sintri. Sintri dito di ay. Mojul. Kagi ba kana takiliron? Sungkom na dia takiliron. Ha? Takiliron gani balihon. Lumboy ba te? Lumboy. Man. Lumboy. Ah. Hmm? Kanang Caltex ba kanang kabo? Caltex na tawag sa una. Kanang kabo ba? Caltex na tawag. Oo. Ni tunon lang Caltex bisud lig tubig. Pag kadako na ako si Caltex nga kanam day nang kuan day kanang gasolinahan ba ng Caltex day? Kabo. Caltex nga. Dito na mo dapat ni bagulan eh. Hapit na maugag mayo. Dito na ba nay? Ugag na, isugban ang buwan ninyo. Kay atong sabsabon. Ito Jace dire magpalit og lumboy ka ni. Ay lumboy ang mga tao. Mga tao. Yung kwarta na eh. Dara de. 10 pesos. Alang sa lumboy. Una na ay. Awa na. Lawa. Kana kumay maluto ra mga nagsipita sa ilo. Lawa. Alas bugar kay init og mayo. Lumboy ba ang sasigig pangamay dia ay? Ha?
Sus, naaraw na yung pisto, Robert. Niyo, hangin. Tayag. Puyang buwan. O gani dito, bubutas aso dito soday. Di ba katani? Masira si... Ha? Nakapagsusi. Asa mereka? Pakyaw. Ya, wagod. Pila ko ba? Nangan ko. Nangan. Kain tato. Ano pakyawa? Yayan. Naigwa rin mga sukis pakyaw. Suki na ko, inadlaw rin taon. Lagi pakyaw. Pakyaw ni mo, di masa mo. Kuan? Di. Inadlaw rin mong lihok ni mo. Inadlaw rin man. Robert? May pakyaw rin ito. Tanaw to. Unya magsige kag paspas kay lihok kami mo pakyaw ni human nadlaw rin. Gaan ka uy, yahak ba dai? Nadlaw kuan ba dai? Gamay ra ba gatag? Sibawan padaan mapag hinahinay lihok. Sino may anagyan sa trabaho niya? Ha? Sino may anagyan? Okay, padung naman ni mo kuan. Later na. Padung naman ni mo upil. Mo kuan. Nakapagkabo na. April ba yun? Ano? April? March. March ang kuan? Kabog ata naman nanapaw kada ko anak. Nah, patay. Nakay buwan ba? Nah, pasok ba ko nagbad? Asa to na? Ngayon lang daw. Oh. Pwede, sa? Ben bahay lang ito, hatang kapatid ba? Ha? Ikaw, ikaw ba? Si Kuan? Wala ay malagi ni Haon. Ha? Siya may sugban ako. Kaya ngayo man siya. Sugban, wala sugban. Pao rin mo imong Kuan, Bert. Uwe. Ano? Awan man, okay man. Ano? Mga isa ka nagtulog. Bukas sila may patawag ng kanil. Hindi mo sila matawad kay hindi mo sila elektrisyan. Kami patawron. Amo din ang trabaho. Pasayo na kami bahayan na. Patawron ka na hindi na sila may trabaho mo na patawra. Basta gusto mo ya, akan ng tawag. Hindi ko matawag na. Naging na mo trabaho mo. Ano ba matawag na sing ang taga ko naman taga Bicol na naawd na na. Mutawag na dai. Ano mo kamo balibad? Kami na tinulang tao na lang. Sila wala kabalo mo ba? Utang. Wala sira naman ko ng kaligid eh. Ha? Sakto sa inabaan na. Aw, anas kilit. Ang ka sinabaw? Maya ako mapariha sa natin magsilsil ta. Tikas. Wala. Ahak na lang. Dagat pa sa kitil. Ayan. Kapag natin sila to. Hmm? Ha? Kapag natin ko lagi ha? Adi. Ano ko sira? Ha? Oo. Ayo. Tando ko na siya. Kasi ang ganang mag-desert, ikaw magpapadato na ng kuwan na. Sintre? Siyempre. Katausap. Apa tengah yahaya? Mana gusto mo kumawa na dito may kuwan sa desert. Sana oras mga idol. Tuwad hindi ay. Ay! Ah! Kora ko di alam. Bentiduos pa man.
Kung sa to niya, langaw sa natuwang vlog, pagbayan na to niya mga andun. Ay, tigamo ba may paniod to rin. Unta eh. Kaya kaungga. Ha? Be. Tuslotan na inyong suka, be. Wala na partner nga. Ya. Sambil mga bot, manis din naman ako, bot. Utang. Oo, wala partner ko sa guys. Alin naman, pwede na ito, pwede split. Yes! Pwede na ito? Yan naman. Bag. Dito na nga. Ito na. Dito ko ng customer. Bert, nilahan ka nung dumalo? Wala lagi buhat lagi. Nara, gaya. Saan, Andre? Nakasunod na ako. Ha? Tama ako ba? Ha? Tama ka? Yawan, ta. O pa sa ba na? Hala na dia. Gusto mo yung bahaw? Hindi ka nasuka oh? Sakit na ako nung iban. Ano nung buta mo? Muda sakit ko tilay. Naman. Eh? Natatay na eh. Ah, bang. Sakit ko tilay, pandul ko. Bibig mo? Ibaw ginang na dia. Mag... Ko ba? Mag... Tama ko sa mungkog mo. Ano tayo? Paling usod. Naman lagi ng bara lagi. Di naman ng bara. Mabaw. Ano di bang bitay? Kapal na wala pa kayo manok. Nakurla. Lawan na. Timo, Bert. Ang yun, si Bears. Siya ba, ano ba? Are, jawab naman na, jawab na. Bante ba? Ano ka nang lalong tulad niya ako? Gua dor, alam. Hmm? Kaya na ubuan. Agan na po. Ano ka? Kumuna yung mo na. Puro dito. Sige, manok. Nalangan ko ano? Babayot na ba ko ng manok? Ikaw. Parang pa ba? Parang kangan na. Maskara? Nagkatungkol sa tulad dito sinuhan nila eh. Ano na po mag-ulian? Wala ko les nyo ah. Nagsar mo eh. Oy. Amo rin minyo lagi natin ko eh. Luchi man, kanuara. Apa tak sa sildo? Yung ito siya, mag-tip lang sa tip natin.
Nalapit na ko yun. Nagkakarang mga pagpatrunan na diya. Agad? Wan? Siyon ko to. Nalapit na ko sa bato. Ako karang ko na ito. Hindi mo kumalik. Kaya ini na mga baka. Kasi, bali o. Kaya may hindi ko nagag... Baka? Kami may ayo ano pinamungahan? Kita na pagkakataon ito. Tingnan ang sama. Anong naabot mo pinamungahan, Bert? Uy, abot to. Uy. Ya, ha. Kami na usap pagkatubang sa likayan ha. Sabay ka. Kaya rin pinatubang. Pan. Eh, guro kung magkatubangon. Yung wala masamin yung patong likayan ka. Wa magkakay patawag. Aw. Okay ra. Kaya nga. Matay na ha. Ulo niya sa kamera ha. Hindi nga na. Wan. Ikaw nga pagay magbuwang ng eskwela. Nga ganun yung isentan. Dapat ay magbuwang ng eskwela. Dapat na panabawa sa sali yung hindi mo nidali niyo. Nauna. Layo, pinamungahan eh. Sabog na sa bawana. Sabong munggos. Kapag ito yung pag-isipin nga ako. Hindi na lang nakita. Siguran, hindi lang siguran. Dito, alam mo kung ano yung siguran. Sigan nga to. Siyo. Hospital. Ah. Yeah. Init. Nabert. Napit kang kanono? Habwa di mo. Lagi sa ito, ko ato. Parang anong tubod na kanto. Dengan kanono? Snack parang pangalas 3 ba? Dengan kanono. Busog na. Ay, gracia. Gasa ka, ako nag-CR. Hello mga idol, oh. So nahuman na ito buwan. Pool. Hanapin may puno dari silaw. So mura sa ni kwarto-kwarto dari sa mga kuan siya electrical room ba. Nagyan na sa mga kuan. Nagyan na siya sa mga kanang mga PC dagko ba niya, mga bagon. Nalusot anang mga tubo.
So, dito tama na to ang kuan kay taas mo kayo. Salamat guys yung pagtanaw diha. Don't forget to like. Kasi tanaw like. So, bye-bye.